Ay, asa naman si Clag MJ? Ganito naman ko. Ay, kalag Esther, pasensya na siya. Karon pa siya ko naabot. Grabe. Namang gumigipangita agud. Asa na ko balitog-balito na ko paya. Wa jud ako makitaan. Nama ko na. Kaya di man mata ang gamiton pagpangita. Bakba man. Ay, mura lagi ko kong mama. Kalag Esther. Ikaw no. Sakto sa kay tanan kay Mother's Day biaron. So, anong mga bakba pang mama? Ay, kayawan ko. Uy, para ko sa mga linya ni mama ko. Pero may mga madunggan. Di ba? Yan sa pa na. Usap daghan kay mga linya ron no. Yes, yung mana itong mga storyaan karon. Dire lang sa Minutes in the Life. Sa Duha Kalagan, The Mother's Day Special. Ma! Sa sudan. Ay, mga kalag! Hello mga kalaan! Minutes in the Life. Sa Duha Kalaagan. Hello mga kalags. Okay, we are here at Atua. Yeah. Pili ila. Atua. And this is located just across Dean and Galuga here at Haiti Park. Oh yes. And they serve a Filipino cuisine. Yes. Oh, mga pang mama kayo. Yes, pang mama nga luto in a very special way because i-upgrade nila into something panro siya social na style of eating utan Diba? or eating pansit. Yes. Everything. Maluto ni mama. Yes. Anong ulam? Luto ni Mama Drisa Atua. Susog na ito, we have Hindi, adobong ano pusit. Okay, let's start with the adobong pusit with the, what's that? Incaioli. Incaioli. Diba? In fairness. Incaioli. Soft, tender ang iyang meat. I like the garlics. It's very tender. Naka-add ang Garlic, kuan. I love the Naka-add garlic. siya sa taste no, in fairness. Sa grilled siya, in fairness. And then next, ang... Pansit Bisaya. Is it, Yes. Mura siya bami actually. Kuan siya na siya, pabitawan, okay naman siya. Mura siya bami. Mura siya bami. Mura siya gisado. Pansit gisado nga na ay shrimp on top. For sure. Gusto ka ng fiesta. But Next. usually, ang kayang serving ka good for 2. 1 to 2 people. Pero kung- Pero sa good for 1. Anak kong, di ba? Kumakaon. Next, Kuan ka. natay lechon kawali. Yes. Uy, in fairness. In fairness, crispy. Ganahan The ko. skin is so crispy. As in, Perfect. Yeah, tender sa lang ihang kuan. Ang iyang sulod. yes, okay siya. Not very salty, just enough. Yes. Sure. And next, ito lang itong version of ukoy. Yeah, the okoy in a star. Di ba? The okoy is on the star. Tanawa. Parang siya. Can you show it? Huh? Star na siya ng star. Di ba? Kasi siya nga ukoy. Ang ukoy nga may bawaan, di ka itong mga fry ka ka ng kuan. In fairness, social. Gusto ka niya no? Star, Oh, siya pero mga bugnaw guys. lagi siya. I think ang bato. Oo Bugnaw ang mga bato. guys. Makita ba ninyo? It's a star. Ako yung gano'n. Yan ay bato. Sorry. Di ba? Ukoy sa bato. O ang And finally, ang sari-sari of the day. Vegetable, mixed vegetables. Yes. with- Sauteed. Sarap sauteed. Sauté nga. Sama na siya. Na beans, na carrots, cabbage, and Yan. this and Bens. all the bends in the world. Dali mga kags, mga unta. Sige. Ato na sugdan. Di ba? Ugol mga unta. Ano sa Sis, di tanin ba? Nakinumdo ko itong gingon mo ganina, kalag Esther. Yeah. Bakbaang. Babang gamit ang pagpangita, dili matulog. Mo na, di ko makakita. Di ba? It's so mother. Okay, gisugdan man ito, ana. Padayon na to, of course. Kung mo ito ang atong ituwag nga kuan, no? Top 10 linyahan ni Mama. mama. Di ba? O number 10, man to ang Baba. baba lagi gamit ang pagpangita, dili lagi mata. Ano bali? Baba mo gamit ang pagpangita, dili mo gud ang mata. Sakto dito. Asa mo ta? Oh. Asa mo ta ko cellphone ma? Unya. Hindi na siya pangita to ma. Manhiman. Ang tubag ni mama, Mao na.
may ipangita dili ang mata. Number 9. Unsay number 9? Number 9 natay kuan. Unsay pagtuon ninyo na ako na libang og kwarta? Okay. Lights, camera, action. Ma. Oh. Yes, anak. Kahit kung kwarta mami, kahit kung load. Sige pa nga yung kwarta. Sa pagtuon ni man ako, nalibang og kwarta. Number 8. Kani. Liwat ka sa mong amahan. Favorite line. Diba? Okay, lights, camera, action. Hindi na lang ka tayo sa TV. Pag na ko na. Pulan ba ni mo? Liwat ka sa mong amahan. Number 7. Wala dyan kay kabalos na ko. Lights, camera, action. Dahil, medyo ko nakita sa kuan dahil sa Shopee dahil. Pagkita ko kuan ni dahil. Marang ito dyan pang Zumba dahil. Oo, yan na mauyo pa kay kwarta. Sige na lang kagaway kwarta. Kagawa na anak. O, barato naman. Mas yung doon, no? Sa mga kauyo, unya na lang po. Ay, sus. Wala anak, jud ka. Ako gani mo kuan. Wala jud kay kabalos na ako. Number 6. Number 6. Diba? Bangon na mo. Mura dyan mo mga anak og dato. Diba? Lights, camera, action. Mataha ko no, alas 11 nas buntag. Ay, ano ba mo mauwi? Mura jud kang anas dato. Oh, di ay? Oh, number 5. Mana Okay, din si so may number Mama. 5. Iman isulod na sa imong utok. Ay, Man na ha, isulod sa imong utok. lights, camera, action. So, ang ganira sa dudong. Sa man ma? Balik sa dito, 2 litro. 2 litro, sige. Pagkagasi yun. Oo. Raparta 100. Ay, Nami sukli. oh. Dong, asa naman ka? Ay, di ma. Tara mo kung gisugo. Oh. Anong nakumanigasiyo din eh? Ha? Gingnan ka nga timan, butang si mo utok. Ay, Oh, nalimot ka na nun na nimo. sige ma. Tara lang rin, magkulit mo tagbasiyo, good. Number 4. Number 4. Diba? Kuhan ko na, mo nang gasakit ng ulo. Kaya magsigir magsilpon. Okay, lights, camera, action. Oh, ano saan ka? Ito naman, nag-blind dito kung kuhan kung tiyan. Huwag akong ulo. Maragta na lang lawas sa sakit. Kaya mo na. Ang sakit na yung mga ulo. Sige lang ang cellphone. Ha? Kasi kunik na. Sa number 3. Mag-unsa na lang mo og mawala ko. Okay. Okay, lights, camera, action. Ay, naman sa mga photo ako, hindi naman nagagawa. Ha? Ay, siya magkapamilya. Ay, as na kasi niyas ko to. Naman sa mga naiwa ko mo ng kuha sa plato. Ano sa mga tanong? Pag-iwag sa tuwa mo. Ayaw na. Sige lang, magyak ka. Mamatay ko mo. Saan lang mo? Number 2. Okay. Mura man mo na katabang. Wow. Sakto Okay. lang. Lights, camera, action. Kaya yung tubig mo, Bin. Kadula ng tubig ko. Parang pwede naman yung makabot. Saan naman ayaw? Tanan na lang, tanan na. Sige pangayo. Mura man bugnay katabang. Ano mo ka sa kong dato? Pagkuhan mo talaga ninyo ha. Ikaw, ito. Ayaw, nakaliwa ako, hindi katabang din. Sorry. Na-turn away ko. Number 1. Tubag-tubag na ka na ako. Diba? Sige, lights, camera, action. Asa naman to si Esther? Nadugay ba na uli? Lihi ko mo, Bin. Nauna na mas buntag. Lihi ko mo. Sa'yo lang sa buntag, karoon pa ka na uli. Asa mga gikan? Nag-uumot mo, Bin. Humat mo din taon. Tubag-tubag na ka na ako. Ang bukang baba na ako. Na, sus, pilpilon ka na ron. Kung mo gani ha ho, balik ka na minaw. Gingnan mo ka daan, mamuli ko bala. Kuan sige ka, balingagan kay ka. Hindi ko maminaw mo. Kuan. Wala ka pumasangin. Tubag-tubag na ka na ako, ha? Ano mong gusto ko pwede ko sa mo. Pilpilon ka ng baba. Di mo ron. Kusion ko. Bukan di mo ron. O diha mo, diba? Sus, my God. Oh, sus.
siya ang mga lines at ng mga mama, mga nanay. naka-remember ba mo na may inyo ako? Di ba? Pinakabuk inyo mo. Kasi naman po ikadungag. Ay, in fairness ni mama, no? So, Yeah, di ba? Anyway, bisan sa ilang mga yaw-yaw, Di ba? Dalagyan po na to. I think that's their one way of showing they care. that's how mothers love their children by By yaw-yaw. yaw-yaw. Yaw-yaw is love. Di ba? By fairness nito. Makamingaw sa bilang mga yaw-yaw. Ay, sus. Di ba? Especially nakaroon mo nagkatigong sa tanong, magpadung na sa daan na. Uy, Oh my God. Pagor. yaw-yaw lang ko sa kumain. Di ba? About yung mga kalags, basta naamoy mga ikadungog sa mga linyahan ni Mama, pwede niyo i-share. Comment down below. Don't forget to like and subscribe. Yes. Ug dinhi lang na sa Minutes in the life. sa duha kalaagan. Mga unsay sudan. Ay, hilong ko nung kaong kung hindi kong sinaan.